siyang cycling. Ma-edit din na ang video, ang live na video. So, live. Ay, hindi mo siya i-post. Pwede mo siya ma-cut. Pwede mo siya ma-join. Kay, kung baluwa pa si Ani kay master na kay anang mga picture ba na rin sunatang magpuli-puli, anak, hindi ka anak balo. Sa reels? Di man kay wala bang magpuli-puli man. Wala man ang reels food ba? Wala pa ko naka-post pag sa reel. Pwede man good picture ninyo mapuli-puli sa town. Ay ang pan. Kinalan ng kapana na editor. Ako naman ko editor. Ikatong magpasa mi sa una sa amo ang kanang na yung line nga ipasa. Higit pwede nga dili na ko i-edit kay na may mga cut manggod ana kanang mga take. Ana lagi bitang mga reporting, mga online. Nga ana din sila ipadayon na lang na. Yapon. Ginamos dayon. Pipino. Utan. Ginamos. Pipino. Tawag ka niyo sa tanawon ma? We do war. Ha? We do war. Kaya sila. Ninyo. Thanks for watching.